Wow! Wow! Ay, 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 ay. Hindi tubig ka, maligo to lang. Ligo, gitog na, nakaayo. Ha? Kung hindi ko kaligo, gitog na, naku, hindi mo ko kaligo, diyan. Maligo ta kay nindot kay tubig ko. Oh, kay tubig diri, nindot kay makapawala sa sakit, mga kuan, mga sa pagdira, mga kuan limpyo kay tubig diri. Makaaptik sa mga luya nga pareho nimo. Naman ako. Ana, mineral ni. Ha? Mineral ang tubig diri sa kuan. Kulong tatay, mineral ni. Di kilawi ko na, Dali ah. Oh, Mineral lagi, mineral. Kuan kayo, parang kanang isa ka mineral limpyo siya. Nindot. inom lagi to nimo. Ha? Inom lagi to nimo. Inong giuhaw man sa uy. Mineral ni ilang gibutan diri. Ay, sila okay, kuan sila ako ligo. Kita Sa man ka, oy, masuya man ka ana dira nila. Ha? Ano masuya man ka na nila? Ano ba? Medyo na mong sakit, masuya ko na yung magdit-dit, magsit-sit. Dapat pagsit-sit kung kag ako, imo. Si ako imo. Dapat dito lingkod. Hinatay. Hindi ka kumalong-ulang yan.